Pipila ka photographers ug astronomer sa Sugbo ang naengganyo sa pagkuha og hulagway ug sa pagsaksi sa pagtumaw sa Total Lunar Eclipse. Usa kanila si Christopher Go, usa ka inilang astronomer dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, kinsa nakakaplaga ni adto sa white spot oval BA sa Jupiter nga gitawag og red spot junior ug usa-usab ka space photography enthusiast. Sa iyang pagkakita sa Total Lunar Eclipse niadtong Domingo, nalipay siya sa hulagway ni ini. Kuha kini niya alas 12 sa tungang gabi hangtod sa alas 3 sa kadlawon. Iyang gipadaplin ang tuo-tuo sama sa pagdili sa mga gasabak nga makasudong og ma-expose sa full moon. Mahitabo ang Total Lunar Eclipse higayon nga mataliwad-an ang buwan sa adlaw ug sa kalibutan. Ug kung maalihan na sa kalibutan ang buwan, diha na mugawas ang puwahon nga buwan o ang reddish color sa buwan tungod sa gitawag nga radiant scattering. Apan taliwa ni ini nahingangha siya sa talagsaon nga katahom sa buwan. I was just happy kay daghan kay sa Pilipinas nga wa nakikita. There are only a few people like some in Palawan and some in Marikina and some in Cavite nga nakakita ani.